karon nga gabi atong tun-an ang Trinity. Ang Trinidad kay Johnny Manima kagalaan atong isipon kining 40 days as lakbay aral. Lakbay aral. Aduna kita daghan matun-an dinhi ngani sa ika-9 nato nga gabi ubay-ubay na nga pagtulunan ato na dawat. Adunay daghan pangunahuna may tungod sa pagka-Dios. Ang Dios o saraba o wa nilain. Ang Amahan mao ba ang dako nga Dios? Si Kristo gamay nga Dios. Ang Espiritu Santo dili Dios. Asa man ang matuod ni ini mga kagalaan. Og nagaingon si Job sa 11 versikulo 7, makakaplag ba kaba sa Dios pinaagi sa pagpangita? Og ang Deuteronomy 29:29, ang mga butang nga tinago iya ni Jehovah og ang nga atong Dios. Apan ang mga butang nga gipadayag mao ang ato og sa atong mga anak nga sa gihapon aron pagtumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Unsa ang gipadayag mao lamang ang atong pagatun-an mga kagalaan. Bahin sa Trinidad naay mga butang, daghan kay mga butang magpamatuod kanato niini mga kagalaan. However, nag-ingon ang Roma 15 versikulo 4, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato, aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Kini nga 40 days journey mga kagalaan, gihatag, gitlatid ang mga paglaom nga ato mabatnan, sanglit kini nga pagpanaw, uban sa Ginoo, mga kagalaan, adunay mga pagsulay, adunay mga tentasyon, apan siguro ang ato nga pagpanaw. Ang pagka-Diyos, unsa man ang kinaiya sa pagka-Diyos. Si Kristo, uban ba sa Amahan, sukad pa sa eternidad? Ang ikatulong bahin sa pagka-Diyos nga mao ang balaang Espiritu Santo, usaba ka persona, unsa may kalabutan ni ining tulo, ilabi na gyud sa atong kaluwasan mga kaigalaan. Si Kristo aduna bay attribute sa pagka-Dios. Kay diha kaniya giingnan kita nagapuyo ang pagkalawas, ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Dios. So diha kang Kristo makita ang kinatibuk-an nga pagka-Dios. How many distinct personal beings are there in the Godhead? Pilaman ka persona mga kagalaan diha sa pagka-Dios. Busa ang sugo sa Mateo 28:19, panlakaw kamo ug himuan ninyong matinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa unsa? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Nakadungog kamo kanako nga nag-ingon kaninyo, ako muadto apan mubalik ra ako kaninyo. Kung kamo nahigugma pa kanako, igakalipay unta ninyo nga ako muadto sa Amahan, kay ang Amahan labaw paman kanako. What is the relationship between the members of the Godhead, mga kagalaan? God the Father is the head of the universe. Ang Amahan nga Dios mao ang ulo sa universo. Apan buot ko nga inyong sabtan nga ang ulo sa matag usa, kalalaki mao si Kristo, ug ang ulo sa babae mao ang iyang bana, ug ang ulo ni Kristo mao ang Diyos. Si Kristo is eternal, the only begotten Son of God. Ato kining mamemorize nga bersikulo mga kagalaan nga makita diha sa inyong mga television, John 3:16. Atong basahon ug atong memorizon. Everybody, ready? Go. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Yes, God sent His only begotten Son. Mga kagalaan, si Kristo sa walay pagduha-duha, anak sa Diyos. The Holy Ghost is the third person of the Godhead. Ikatulong
membro sa pagka-Diyos. He works in harmony with the Father and the Son. O ang yuta awaaw. Genesis 1:2. O walay sulod. O ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sakiladman. O unsay nasunod? O ang Espiritu sa Dios dagalihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. The Holy Ghost is the third person o siya nakigkumbuya sa pagbuhat sa Amahan o sa Anak. Aron matuman ang plano sa kaluwasan o atong masabtan pag-ayo ang mga butang na hilambigit niini. Ang matagmimbro sa pagka-Diyos adunay kalambigitan makagalaan. Ang Diyos Amahan nagapatinaw sa pagka-Diyos kabahin sa sala o sa kaluwasan. O ang Diyos Anak nagpakatao nahimo ang pagpasiguli alang sa sala pinaagi sa iyang kamatayon o nagatindog ingon nga nangulong representante atubangan sa Dios. Ingon nga ang atong representante iya kita gitabangan sa pagsabot sa Dios ingon nga atong Amahan. That's the work of the Son. Mauna ang characteristics sa anak. John 20, versikulo 17, si Jesus mingon kaniya, ayaw na ako pagkupti, kay wala pa ako makasaka ngadto sa Amahan. Apan adtua ang akong mga kaigsuunan, ug suginli sila, nga musaka ako ngadto sa akong Amahan, ug inyong Amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. God the Holy Spirit, ang Diyos Espiritu Santo, nagapahaluna sa kaluwasan sa kasing-kasing sa tao. Pinaagi sa pagbag-o, pag-usab sa kaluwasan, nga gidala sa anak sa Diyos sa iyang kinabuhi o pagpasiguli. In other words, the work of the Holy Spirit will drive home sa kamatuuran. Ang Holy Spirit mo i-transporter sa maayong balita sa atong kasing-kasing. Dili nato masabtan ang plano sa kaluwasan kung wala ang gahom sa Espiritu. What are some of the characteristics of the deity? Unsa man ang pipila ka makinaiya sa pagka-Diyos? Revelation 19 verse 6 nagakanayon nga ang Diyos omnipotent. Ang Diyos gamhanan. O ang sunod, ang Diyos omnipresent. Matud pa sa 2 Chronicles 6 verse 9. Omnipresent, bisan diin na ang Diyos. Omniscient, maalam ang Diyos. May kaibalo ang Diyos. Unsay mahitabo unahan, sama sa pagkasala ni Adan ug kag iba, nakita kana sa Diyos mo, nagibuhatan nila og programa, plano, unsaon pagluwas ang tao. Immutable, dili mausab ang Ginoo. Ang Ginoo, eternal. God is love. God is merciful. God is just, and God is righteous. All these characteristics naa kana sa pagka-Diyos ba kagalaan. Did Christ coexist with the Father from eternity? Sa sinugdan, mauna ang pulong, matud pa sa 1 John 1:1, sa sinugdan, mauna ang pulong, o ang pulong uban sa Diyos, o ang pulong, unsa gani? O ang pulong Diyos. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Og ang tanan nga mga butang nangahimo pinaagi kaniya sa bersikulo 3. Og niadtong mga nangahimo na walay bisan unsa nga mahimo nga dili pinaagi kaniya. Sa 14 giingnan kita, og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo. This is Jesus Christ. The Word become flesh, nakig-uban kanato. Siya puno sa grasya og sa kamatuoran, og among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagkadawaton sa bugtong anak gikan sa Amahan. John 1:1-3 and 14. Is the third member of the Godhead, the Holy Spirit, a person? Ang ikatulong membro sa pagka-Diyos nga mao ang balaang espiritu, siya ba usa ka persona? Yes, he is another person.
He is another person, another comforter. Nagaingon ang balaang kasulatan sa Juan 14:16, og ako mga muyo sa amahan, og kamo iyang pagatagan og laing manlalaban. He will give you the comforter nga makig-uban kaninyo hangtod sa walay katapusan. Hangtod sa walay katapusan. Versikulo 17, o nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Kinsa makig-uban ka nato hangtod sa walay katapusan, ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Mga kaigalan, daghan nga makatawan Kristohanon for that matter. Dili gadawat kang Kristo. Sa Espiritu Santo. Dili mo ila kaniya ingon nga Dios og pipila sa ato nga makaigalaan. Dili nagatuo sa Espiritu Santo. And praise God, nagpabilin ang Ginoo kanato og maayong balita. Ang iyang pulong nagkanayon nga ang Espiritu usa kabahin sa pagka-Dios. He has personality. Aduna siya personalidad. Unsa man ang personalidad sa Espiritu Santo. Aduna siya pangunahuna. He intercede. Siya nagpataliwala. Roma 8:26 nagakanayon sa ingon usab nga paagi, ang Espiritu mutabang kanato sa diha nga magmaluyahon kita. Siya magalig-on kanato sa dihang maluyata sa atong pagpanaw ngadto sa langit. Kay kita ugod dili man makamaong muampo sa hustong inampuan. Apan ang Espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato uban ang lalom nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Ang Espiritu Santo, mga kagalaan, makapataliwala kanato. Ang Espiritu Santo, adunay kabubuton. Aduna siya kabubuton. Sa ato pa, siya usa ka persona. 12 versikulo 11 sa unang Korinto, nagakanayon, kining tanan ginadasig pinaagi sa usa og maurang espiritu nga nagaapod-apod niini ngadto sa mga matag-usa sumala sa iyang kabubuton. Mga kagalaan, ang Espiritu Santo adunay kabubuton. Ug ang Espiritu Santo usab masakitan. Mauna ang Episo 4:30 matud pa ni San Pablo, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatibrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Sa dihang i-deliver ang mensahe dinhi sa atong kasing-kasing, sa atong una-una, mensahe sa kaluwasan, mensahe sa kamatuoran, dili nato balibaran. Kaya nga naman, mahiubos di ay ang Espiritu Santo, mga kagalaan. Ang Espiritu Santo, mabakakan sa tao. Mauni ang sugilanon ni Ananias. Si Pedro nagaingon nga numang imong gibakakan ang Espiritu Santo o ngani sa wala pa kini gikabaligya nimo nga kabtangan imuha man ni kay ang saad ni Ananias nga iyang ihatag sa buluaton apan sa dihang nabaligya na mga kagalaan wala niya gibuhat ang iyang saad. Mauna nag-ingon si San Pablo, dili ka nagabakak sa tao kundili imong gibakakan ang Dios. Ang Espiritu Santo can be insulted. Mahiubos siya. Sa iyang panguna-una, usa ka labi pa ka mabugat gayud sa silot, nga mihaaguban sa tao, nga magayatak sa anak sa Dios, o magapakawalay bili sa dugo sa pakigsaad, nga pinaagi ni ini gibalaan siya, o gipanamastamas sa Espiritu sa grasya. Mainsulto di ay ang Espiritu, mga kagalaan. He is linked with the other members of the Godhead. Sa panahon sa bautismo, apil siya, mga kagalaan. Nag-ingon si Kristo, o pagatudluan nimo sila sa tanang mga butang nga akong gidatudlo kaninyo. Ang saad mao, lo, I am with you always. Ako magauban kaninyo. Kinsa magauban kanato? It's the Spirit of God.
It's the Spirit, Espiritu sa Ginoo. Ngani sa pag-ampo sa mga apostolic benediction, kabahin ang Espiritu sa Ginoo, mga kagalaan. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God o ang panagiusa sa balaang Espiritu magauban kaninyo, nag-ingon si San Pablo. What is the work of each member of the Godhead in relation to the plan of salvation? Unsa man ang bahin sa matag membro sa pagka-Dios, bahin sa buluhaton sa kaluwasan. Sa plano sa kaluwasan nga gibuhat para sa pagluwas kanato o kanimo. The work of the Father, unsa ang trabaho sa Amahan? He gave His only Son. For God so loved the world, giingnan kita. Ato nang i-memorize kaganina. Gihatag niya ang iyang bugtong anak. O ang Amahan, siya mo pasaylo sa atong kaluwasan, kasalanan. Kinsa ba, o Diyos? Ang usa ka Dios nga sama kanimo, matud pa ni Micah chapter 7 verse 18. Nga makapasaylo sa kasalanan, o mo paagi lamang sa mga kalapasan sa salin sa iyang panulundon, siya wala magapabilin sa iyang kasuko, sa walay katapusan, kay siya unsaman, nahamuot sa mahigugmaong kalulot. God the Father pardons our sin. And the work of the Son, unsa may trabaho sa anak, Christ saves men their sin. Ang si Kristo nagaluwas sa sala sa mga katawan. Matthew 1:21, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang unsa, kay siya man ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Ang lain na po nga trabaho sa anak, mga kagalaan, Jesus Christ. Ang Espiritu, magpatiliwala. Maugyapon si Kristo, mga kagalaan, magpatiliwala. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga, aron dili kamo managpakasala. Apan kung makasala man gyud kamo, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa Amahan. Kinsa? Si Jesucristo ang matarong. Mga kaigalaan, basin masayop ta, nga muadto ta sa tao aron mangayog pasaylo. Basin masayop mo nga muan nimo kanako umingon og Pastor Bacos, pasaylo ako sa akong sala kay nakabuhat ako niining mga butangan. No, mga kaigalaan. Bisan si Pastor Bacos, usapod ka makasasala kay nakabsan po ko sa himaya sa Dios. We only have to go to Jesus Christ. Ugwa na ilain kay siya ang atong advocate. He is, ug siya mao ang halad pasiguli alang sa atong mga sala. Ug dili lamang sa ato rang mga sala, kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Mga kagilaan, Jesus Christ is our intercessor. Karon sa langit, siya nagpatiliwala sa panahon kita, muadto kang Kristo, mangayo ka pasayloan, He is ever ready. Pagpasaylo ka nato. Kumusta man ang Holy Spirit? He inspires the prophet. Ato na ning gitun-an sa panahon sa presentation ni Dr. Salarda. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Hinununoa, minanduan sa Espiritu na nagpanulti ang mga balaang tao sa Diyos. Ang author sa Biblia, mga kagilaan, mao ang Diyos. Apan ang nagsulat sa Biblia, mga tao. Mga tao nga sama kanimo kanako apan minanduan sa Espiritu. Ang buhat sa Espiritu, mga kagilaan, mao ang pagpaila sa kalibutan sa sala. O inigabot na niya, iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala o sa pagkamatarong o sa hukom. It is the Spirit that will convict men of sin. Mga kagilaan, kining atong pagpaminaw o sa serye sa My Journey with God, dili kini mamahimong mapuslanon kung wala ang Espiritu. Ang Espiritu Santo mo'y muliok sa atong kasing-kasing ug mutandog ug muingon kanato kita makasasala. Kay kita makasasala, nagakinhanglan kita sa kapasayloan sa sala, adto kita kang Jesus Christ, kay siya man may katungod sa pagpasaylo sa atong sala. Sanglit, wala man siya sala, dinhi sa kalibutan, gitintal siya sama sa atong pagtintal, mga kagalaan.
Ang buhat sa Espiritu Santo bao, siya magagiya kanato the Son and the Holy Spirit. Ngano kita nagatuo sa Trinidad? Sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tungod kay mao man kini ang gitudlo sa Biblia. O mao kana kinsa ang atong Ginoo, atong Dios, usa ka Dios, apan tulo ka persona. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Usa kapag kamao, usa sa kinaiya o usapod sa tuyo. O ang Dios nahigugma kanato. Sa hilabihan gayon nga paghigugma, sa pag-abot sa tukmang panahon, when the fullness of time has come, mga kaigalaan, na timetable ang Dios, na himong sama kanato si Kristo, nagpakitang putli nga kinabuhi, walay sala, gibayran niya ang bayronon sa sala, pinaagi sa paghatag sa iyang kinabuhi, baylo sa atong kinabuhi. O siya mibalik ngadto sa Amahan. O gipabilin niya makaglan ang balaang espiritu sa pagpuyo sa matag usa ka tumutuo. Nag-iyon siya, it is expedient for me to go away so that I can send the Holy Spirit. Nahiusa kanato ang espiritu, nagagiya o nagatudlo kanato sa tanang mga butang. Ang Dios ba kagalaan na higugma kanato. Sa higugma, sa gugma nga hilabihan. Sa pag-abot sa tukmang panahon, giingnan kita, ang Diyos nagpadala sa iyang anak. Siya mibalik sa Amahan o nagpabilin o bala ang Espiritu. Makakaglan siya mo magatudlo kanato o unsa ang pagka-Diyos. Do you know the Lord? Inyo bang nasinati o nailhan si Kristo? Kung wala, itugyan nato ang atong kasing-kasing o kinabuhi ngadto kaniya. Sama sa ilustrasyon nga akong gihatag kagabi, ang atong kinabuhi murag kutsilyo, na nga putol,
nangagibang, nangadaot. Apan nag-ingon ang usa ka blacksmith, dadadinhi ka nako, kay ako kanang tuliron. Mga kaigilan, the only way nga matulid kining atong kinabuhi nga nangabuak, kinabuhi nga nagpakasala, kinabuhi nga nadaot sa sala, mga kaigilan. This is the only way whereby atong mapatulid ang atong kinabuhi, pinaagi lang sa pagsumiter sa atong kinabuhi ngadto kang Kristo. Nag-ingon ang batanon, nakalimot mo, nag-ingon ang batanon, tigulang, Sir, dili kini matulid nimo. Kay unsaon man imong pagtulid, di man ako ni ihatag sa imong kinabuhi. Mga kaigalaan, give your life to the Lord. Ihatag nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo kay siya makausab sa atong kinabuhi. In this journey of life, He will change us. In this journey sa atong pagkinabuhi, maghatag siya kabag-o sa atong kinabuhi, mga kaigalaan, kung atong itugyan ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mag-ampo ta. Kay gugmaon mo nga Dios. Ginoo, salamat sa lain na pod nga pagtulunan. Minsahe, maayong balita nga among nadawat. Nga ang Dios tulo ka persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu. Nga may kalambigitan alang sa among kaluwasan. Ginoong Dios, salamat niini nga pagtulunan. Sanglit kini nga pagtulunan, magahatod kanamo labing duol diha kanimo. Ang Espiritu sa makanunay nagaliok sa among kasing-kasing, ug sa madunggan namo ang iyang tingog, Ginoo, dili unta ipagahi ang among kasing-kasing. Magatugyan kami diha kanimo. Mangayo ka pasiluan sa among mga sala, aron matulid ang among pagkinabuhi. Aron sa among pagkapukan, si Kristo mutabang sa pagtindog kanamo. Ginoong Dios, salamat niini nga mapagtulunan, salamat sa gasa sa kaluwasan, ining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.